kami sorak nanti. Yesus datang, haleluya, amin. Haleluya, amin. Boleh jadi tengah hari atau Ya, senong kaswaban kumanati desanan. Senong lagi tadaw sabat. Saban na ba yun? Kasi satu tuh kita. Gumuburong walit. Okan ko burong walit ilo. Naharot mangingim buru dak swaban na ba yun? Oke, kaswaban na po ba yun hom? Ay kung sikaw, insan pakago, sanong hari sabat, kumadati din sanan, kanu to kod kapagiampay kagud, maya panambarasan dat panatalayanan kaswaban ba yun? Haradihat mo maguring-guring ka kaswaban na ba yun? Tinga, tumbayan ako dat iyo kayunda nga mangingim buru ni kadaw. Ay mangingim buru ilo karuhangam, iya di burung walit takarangahan. Kapisanangan lagi mangingim buru kumada kayo, miyampay mo kinangaw, panambarasan kaswaban na ba yun? Ato ko pakatu katilambos, gisisa to ko isuang dot sambayang. Ano sambayang? Kinarahingan suang kerajaan surga kung sikaw dak swaban iti insan pod kapag yampayahay may adat panambarasan swaban sabat bay no. Paingka nagi ay ginaw dahay nga paingukab manaribod nuno pa ay bulayan may adat panambarasan panatalayan. Pinasambayang dahay suang ngaran Tuhan Yesus. Amen. Serano pod karango ako ti sinding gadi hagi. Hinggo hodo kayo dot ay koyo nondo osoro. Hinggo kayo nondo osoro do kayo. It ahandaman do kayo. Doon no pod karango ko la sinding hodi nga. Hilo kapuruan na ginawa ko. Makuha ano pa nga kombali hay monon digot ay ilo sindingon ilo kapuruan. Tumbayan ako diya kayo nga iya dihi. Sekira na po dat ino ko isinding hindi nga kumbal to kominonon digo iso irid iso kiniyon. Tandigon nun da suway tadaw tay ko arangon suway tadaw nga hilo nit asaraw nun di. Halipiad ana hinay ko yun nun. Hirhinit asaraw nati. Okay. Nga iso ay kahandaman dati dat ay kapailan kumadati dat karikatan na kinarahingan memang kat ada ti ailan. Nga kada dati lihuay miagalin noray tandit panambarasan dati di kanihab. Iti kamonda kapatayon nga dati ailanom sangira rumikot ikaposian dati. Tulo na po panambarasan dati kaswaban ba yun nga aralan di poin maha kasanongon. Pengkuran ang kugyat kumayan nila aralan di poin maha kasanongon. Tadaw do ba yun? Doon na po dami sa haribut tadaw tulan kalimo. Ino po di kaswaban kanihab nga naretan dati dot iti na po kahaharan teko patungkusan dati kumad tanganak nga man po himo no pot kapihom paintangkid do paralan di tanak. Tako naman patungkusay. Iman ko piyo. Yung nga hargyahit iboras na ka din. Anak tetap anak ka. Rati na po di nga paingkuroh piyahot
koborukon di tanak na palid pesyo kapaing kuron no komuratag nga ino pa'y ginawa dati sebagai molohing nga po si kasarid di tanak amu to kay lihuan dat maya pia kahaharan ino pa day ginawaan dati nga insan ta daw da sumano kaguli da kagoy siya niya galid di o di mo tatalingad di santani ay karang mo maguring di lo mo ti sampaping kawalay mo maguring. Jadi mano pa dadi ko piyom ino pa'y tanakot nakatangki doralan it no ko simba no katumbayaan ano di pa'y tanud doralan dat it tumanud dat ay gampamasi Yesus Kristus no komuratag nadaman patungko sa dit kahaharan. Tu man po hit sa kira logic no po di nga ino po hi kahaharan dati nga kinarahingan na minanahak. Patako kuma dati komoyen no po di nga kada di dati ngo patako idit okon ko tulun na kinarahingan kakikirot yun di. Nga iri na bagay anak tetap anak. Ginawaan na pa dati nga kaguli dahil siya insan ta daw. Ato ko piyahino, ato ko na kita di siyang paingkuro kasunsudon nga ilanam ina pa dahil ginawaan dati nga kaguli siya. Haro isuot ay panukadan. Teka manto ka na po ilustrasi dot karay titit tanak kagumuli. Haro sang ulo no tina dot ay mo nikita daw manambayang tanak daw. Da itino pa tanak daw tinga no koin sadu no mantadet kinorohingan. Mo nikita daw ino po hit harohi buku diary hindi mo lahing mo nikita daw patulisan di pasuratan di siya sinambayangan di siya tanak daw no komuratag. So linay dot talo na po dot taon, ino ko tao bati tanak. Bahkan dot gisam mo napatay mo lahing nga, ino ko tao bati tanak. Insan ta daw, ino pa di tanak hindi nga, dada motot ay minongintong-ngintong ko hiriwalay. Hari mo tiga timpud iati no poti nga, ikomondot mga mas nga mas, si kasari walay. Kokito na siya diary hindi tina daw. Umbalay na di siya minangukab-ukab. Nga, iswang na po di diary di mo lahing daw. Sa linay, talo na po taon. Hiri na mo ni kita daw nga. Minanambayang giko, minanambayang mendoakan di tanak. To, no koy had mo ti kay tanak, kindo ko kita dit. Diary di mo lahing daw. Nga, hiri nagimadi da tino nakotaubat siya. Amen. Ilo padadi hot ay kalansanan dati. Aya. Awal di kapiyad mututot talian YouTube bubay na hoy. Naputut tamatila YouTube. Aya. Okay, jadi ino padihit